Kina. Maayong adlaw sa inyo, hada ma'am, sir. Naglimpyo ko sa kumbangag daan sa ulinganan akong kahoy. Akong ipakita sa inyo step by step ang pag-uling sa kahoy nga diri sa bangag pero sindra ang atong itabon, dili ka mo gamit og yuta og sagbot kay kadto makapas mo to siya, makadaot sa tong lawas. Akong ipakita sa inyo puhon kay kani naglimpyo pa man ko sa kumbangag katong karaan akong bangag mukuha man ni tag 30 ka sako kapin. Makauli pag ko para inyong masabtan ako ning step by step na ako nigpasabot sa inyo ha. Unta makita ninyo ni mga video katong mag-uuma diha mangulingay og kahoy kay para protection po di sa dili ta makuan sa mga pasmo sa kusog kay layo ra kay ni siya sa sakit. Kaning ipakita na ko sa inyo ha puhon para sa ani nga bangag o dako-dako man kay kadaghanan karon sa mangulingay og kahoy gibaba ta pagtan-aw sa ubang mga tao diha sa patag pero wala nila hunana nga dako kay tag ikatabang sa ilang negosyo. So dili na ta ingon karon nga kuan na kayo ang atong pagpaningkamot kay mahal na kayo ang uling karon. Sa pagkakaron maana sad ako ipakita sa inyo og mayong adlaw.